sa tanan nga niya sa Plaza Rizal, sa nagtanaw sa atong YouTube channel. Sumayong gabi kanatong tanan. So nga kung topic karon nga kagabion, akong i-review ang usually nga posisyon sa laing tinuohan nga ang Biblia maulang daw ang basihan sa kamatuoran. So kami mga Katoliko wala ni magtuo nga ang Bible lang ang basihan sa kamatuoran. Kay never man gyud nga nag-claim ang Bible nga siya ang mutug-an sa kamatuoran. So buti pasabot dili ta makabasa suod sa Biblia nga ang Biblia nag-ingon nga siya ang mutudlo sa tibuok kamatuoran. Giklaro na din sa 2 Timoteo. So ato basahon ang maong bersikulo. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Unsay nga dungog? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. So kami mga Katoliko nagtuo nga ang Biblia mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao na ang Biblia gigamit sa simbahang Katoliko nga usa sa mga basihanan sa among pagpanudlo. Kay matod sa atong gibasa, ang kasulatan magtudlo man sa kamatuoran. Pero wala mag-ingon nga ang kasulatan kung ang Biblia mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Dili ba way mabasa dito? Ang nabasa lang dito nga motudlo sa kamatuoran. Pero wa mag-ingon nga motudlo sa tibuok kamatuoran. Kung mao, kinsa man di ay ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Kung atong basahon din sa Juan 17:17 miingon si Jesus, mao nang ipamulong sa atong Ginoo. Balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. So watay supak ini. Kung referido ni sa Biblia, watay supak nga ang Biblia kamatuoran yun. Mao nang atong gigamit. Kung referido ni sa gitawag nga persona nga si Kristo, kaya sumala pa sa Juan 1:1 sa sinugdan diha ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Versikulo 14, ang pulong nahimong tao. Kung referido ni ka Kristo, si Kristo man ang kamatuoran matod sa 14 sa Juan. Ug sumala din sa Efeso kapitulo 4 versikulo 21. Mao kini ang atong mabasa. Sa walay duha-duha nakadugog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Hesus. Asa daw ang kamatuoran? Anaan ni Hesus. Suwa mag-ingon nga ang kamatuoran anaa lang sa Biblia. Ang kamatuoran anaa kang Hesus. Kay unang-una si Hesus mauman ang kamatuoran. Pero ang pangutana, si Kristo kay mauman ang kamatuoran, siya ba mutudlo si kamatuoran? Ha? Wa man tay lalis ka si Kristo kamatuoran. Og diha kaniya anaa ang kamatuoran. Ang panapangutana, siya ba ang mutudlo sa tibuok kamatuoran? Ang Biblia ito patubagon. Si Kristo mismo ang musulti ka nato nini kay kamatuoran man si Jesus. Juan kapitulo 16 versikulo 12 ug 13 mao kini ang atong mabasa. Daghan pa unta kaayo akong isulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Unsa giingon sa kamatuoran nga si Kristo? Daghan pa unta siya isulti apan dili niya isulti nga naman kay dili pa kamo makatugkad. So sa Jesus nga maong kamatuoran din anaa ka niyang kamatuoran, wala yun niya isulti ang tibuok kamatuoran. Nga naman
kinsa man di ay ang mutugan sa tibuok kamatuoran. Si Jesus ang kamatuoran mingon, apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Natubag ang pangutana. Kinsay mo tudlo sa tibuok kamatuoran? Ang Biblia ba? Way mabasa nga ang Biblia ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Si Kristo ba nga maong kamatuoran ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Wa po'y mabasa. Hinuon ang kamatuoran nga si Kristo miingon nga moabot ang Espiritu Santo o tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Klaro ba? Nga dili ang Biblia? Ibig si Kristo dili mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran kun dili ang Espiritu Santo nga moabot. Ang pangutana, asa man ipuyo ang Espiritu Santo nga mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Tubag, Juan Kapitulo 14 mo kini atong mabasa. Desais, mayon na atong Ginoo, mangayo kamo sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kinsa kini? Mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang motudlo sa kamatuoran. Doon na siya giubanan. Makig-uban ang Holy Spirit na mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pangutana, asa man ang Holy Spirit? Sa Revelation 7 times gihisgutan nga paminawa ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Sa ato pa ang Holy Spirit nga mao ang dunay role nga motultol sa tibuok kamatuoran, dunay giubanan nga simbahan nga diha pamaminaw kaniya. Mao nang sa unang Timoteo 3:15 nagingon, Timoteo, kung malangan man o galing ako, nahibalo ka na unsaon pag-atiman sa simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi o sukaran sa kamatuoran. So naghimug-at nga ang giingon sa malaing tinuhan nga ang Biblia mao motudlo sa kamatuoran, nasulod ang kamatuoran, murag ang kamatuoran ilang gikahon sa usa ka libro. Wa nila butalig alawan sa Holy Spirit. Mao nang dili sila motuo kung wala sa Biblia. Nga naman, kay ang Biblia raman daw nagtugas ibo kamatuoran. Nawa man ang ingon ang Bible. Mao nang kami magkatoliko, bisan wala sa Bible, motuo ni kay ang simbahan giubanan sa Holy Spirit nga mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Wa na mo insultuha ang Holy Spirit. Holy Spirit, motuo lang minimo kung nang imong giuna sa Bible. But outside in the Bible, di na nimo tuon nimo. Dili. Kaya nga naman, Epeso 3:10, pinaagi sa simbahan, mahibawan sa kalibutan ang kaalam sa Dios. Mao nang naagi simbahan. O kining simbahan na gitukod ni Kristo. Diha kang Pedro, miingon siya, kung unsay imong gibuko sa yuta, binuko sa langit. Unsay imong itugot sa yuta, ginatugot usab kini sa langit. Mo nang dili ko pwede ino nga asa mabasa. Pwede ko ton asa gitugot sa simbahan. Kay wa may magbase nga ang kamatuoran na bilanggo lang sa usa ka libro. Kay wa mabilanggo ang Holy Spirit sa usa ka libro. Siya ang motudlo sa tibuok kamatuoran sa unsang paagi sa iyang pag-uban sa lawig pasimbahan kaya giubanan. Morning kami magkatoliko, dili ni Bible alone, mutuo mig simbahan nga mao ang gitultulan sa Espiritu Santo. Mao na nga kung dunay mo ingon nga ang Biblia ang motudlo sa tibuok kamatuoran, kay kamo Bible alone man,
Pwede mo namang pangutanon, asa sa Bible mabasa nga ang Bible lang ang tuuhan. Bible alone man mo. Pero kami dili pwede anang asa mabasa sa Bible. Kay dili may Bible alone. Pwede may mutubag, kini nga butanga gitugutan ni simbahan. Nga gitultulan sa Holy Spirit. Sumaon na ang sukda na namo kung pangutanon me. Dili may mutubag tanan sa Biblia. Tubago namo na ang simbahan may nagtugon din eh. Siya man ang giubanan sa Holy Spirit. Imo dahil ikaw ng Holy Spirit sa kalibro. Dili. Manang karong kagabiyon, mutubag na ko. Sabisan, unsang pautana, related sa akong topic. Na kaming Katoliko, wala may magbase sa Biblia na maulamang ang buktong sukaran sa tibuok kamatuoran ang among gituohan. Ang Holy Spirit nga mao ang misyon niya nga buuban kasimbahan aron nga motudlo sa tibuok kamatuoran. So ang Holy Spirit nag-continue sa pagtudlo sa matuod nga mabutang bisan pag-abot nato sa langit ipakita ka nato ang kamatuoran kay niining kalibutan na di yun pwede mahibaw nato ang tibuok kamatuoran. Muna maayong gabi o welcome na ang inyong mga naglagubog na pangutana kay ato ng tubagon sa gugma ug sa mata sa kaluoy na simbahang Katoliko. Suban Margarito dinhe sa kas entablado. Gusto ba nga akong nadungog nga ang Biblia kulangan nga ang tao musunod sa langit? Kaya specific. Ang ako, isipin akong pangutana ha. Gusto ba nga ang Biblia kulangan sa tao nga mo adto og langit? Ang akong gidiskasan nga ang Biblia dili mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. So klaro man na. So in terms sa pagtudlo sa kamatuoran, dili ang Biblia. Kay dili ka makabasa sa Biblia nga miingon siya nga ang tibuok kamatuoran naa sa Biblia. Ang mabasa lang nato nga pwedeng gamiton ang Biblia sa pagtudlo sa kamatuoran. Sumaw na ang tubag. Dapat dinhi ka sa akong gipahayag. Ayaw pagbangag og lain nga muslot para dito ka molusot. Sure pangutana. Wala ko magbangag kay mingon manggo ikaw nga ang Biblia dili igo kay duna pay laing libro. Mao na specific ka sa pagpangutana. Kung ang Biblia kining Bible alone dili kani igo nga ang tao makasulod sa langit. Mara yung pangutana kanino man ka nga ang Biblia dili tuangan. Para akong pangutana specific mo ang imo matubag. Yes or no? Sari pa lang tubagon, instrument pala sitong imong giingon nga naapay laing libro. Wa ko magiingon naapay laing libro. Ang akong giingon nga ang Biblia dili ni mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Ang Biblia basihan sa kamatuoran. Ang motudlo sa tibuok kamatuoran ang Holy Spirit. So dito tamo sandig sa Holy Spirit. Kaya ang Biblia isaraman ka produkto sa Holy Spirit. Kaya kung mo ingon ka Bible alone lang yun, imo na gikahon ang kamatuoran sa usa ka libro, wa nimo ibutang alawan sa Holy Spirit. Kaya kung mo ingon na ka ugwa sa Bible, di ta mo too. Palitan ka ng Holy Spirit mo na kung may mensahe nimo. Ino ni Holy Spirit na sa Bible na imo gigi mo tuo ko. Sato pa ang Holy Spirit imong gikahon sa usa ka libro. So katong imong giingon nga kulangan kay naapay laing libro sa tawag to sa debate og maargumento gitawag to instrument pala si ayaw kog butang sa posisyon na wa na ako insulti ka ganina dinhi ka mangutana kung unsang akong gipahayag. So sunod pangutana ikaduha na ikatulo na. Mingon ng ka nga ang Biblia dili ni igo masabot nga naa pa daing libro nga sa pulong punto nga mingon ka ang Biblia dili paigo nga bayon kasihanan kay kulangan akong basahon ang imong bersikulo ha kung kulangan dani ha
Oo. Akong basahon ang Dos Timoteo 3:16. Jadi mo. Satu Dos Timoteo. Sakto to, 2 Timoteo 3:16. Lima on. Kasi lagi makita. Unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo, dili Dos Timoteo. To, mo man siya magbasa sa Dos Timoteo. Uno Timoteo, akong basahon ngayon man siya gud ang Biblia kuno. Kulangan pa kuno. Akong basahon na kung kulangan ba niyang gisulat sa mga nilandagan sa Espiritu Santo. Uno Timoteo 3 to yung ibasa dahil. Lipat lang ko. Saan ito nakita? 3:15 sama. Siya ito ibasa ng brad? Dos Timoteo 3:16. Ada. Gusto lang. Dos Timoteo 3:16. Matod niya ang Biblia, dili pa kuno igo nga ba maato ta og kuan ba ato specific kun yun nato Basa. basahon ako ha kay Bible ano naman dun makaluwas sa tao ha wala lang libro ako masahon 2 Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios og mapuslanon alang sa pagtulunan alang sa pagsaway alang sa pagtulid alang sa pagpahimagdo diha sa pagkamatarong dugangan ako sa 17 ha aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat kang pulong hingpit kulangan pa na para nimo ang akong pangutana nimo ang pulong sa Dios nagaingon hingpit kanang hingpit kulangan pa na para nimo. Ang ako gibasa og imo maura. Pero sa akong pagbasa kanina, naingon diha nga ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang akong gipadayag kanina nga ang Biblia wala mo claim nga siya ang motudlo ang tibuok kamatuoran. Sa imong gibasa o may nabasa nimo diha. Pero kung mahiskot ang pagtudlo sa maayong kinabuhi, ang Biblia matatabang makahingpit kung maganin mo wa man ko mahiso ana ako giskutan ka ganina ay talikod sa kamera ako giskutan ka ganina nga walay nabasa dito nga ang tibuok kasulatan maong motudlo tibuok kamatuoran so why claim ang Bible ana even si Kristo Episo 4:21 anaa kaniya ang kamatuoran sa tuwa sa Bible dahil kanapang Kristo o si Kristo din ang kamatuoran o si Kristo miingon dili ko motudlo sa kamatuoran ang Holy Spirit so naarani mo o imo ning subakon nga ang Biblia wala mo claim nga siya ang motudlo sa kamatuoran kung imo nang subakon nga si Kristo miingon nga ang motudlo sa kamatuoran tibuok mo Holy Spirit o imo ra nang sayop basta ako igor ako ni present na nga ang Bible wala mag-ingon nga motudlo sa tibuok kamatuoran pero makatabang nato kung atong i-apply ang giingon sa Bible mabasa ko makahingpit pa gani pero lahi man nga porsyon sa kinabuhi man nga mahimo kang buutan ang ako dito giingon na dili ang Bible ang sole source bugtong tinubdan sa tibuok kamatuoran pero pwedeng gamiton sa pagtudlo sa kamatuoran apan dili mao ang mutudlo sa tibuok kamatuoran kaya ang mutudlo sa tibuok kamatuoran matod ni Hesus nga mong kamatuoran di 6:13 sa Juan ang Holy Spirit man ang mutudlo sa tibuok kamatuoran ug asa man ang Holy Spirit mag-uban man sa simbahan mao nga maminaw ta sa giingon sa simbahan nga ubanan sa Holy Spirit so mo tubag sa imo ikatulong pangutana ikaw pa tama Sabon ako pagbasa ang Juan 3:16 ha nga mingon siya nga dili kuno lagi paigo pa klaro sa Biblia nga kining Biblia gisuwat ni sa mga apostol nga nilandagan sa Espiritu Santo ang Espiritu Santo sa mga apostol iyan ni Ginoong Jesucristo unya mingon siya ani nga dili pa kuno ako sumunod basa ako basa na ang tibuok
O tibuok, napay kulang na. O, basahon siya nako. Ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtul-ed, alang sa paghimagno diha sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Wa siya motubag sa akong pangutana nga ang hingpit kulangan pa ba? Apo, mao man ako pangutana nimo. Kanang pulo nga hingpit nga nasuwat sa 17 nga nilamdagan sa Santo sa imong pulo nga hingpit dungog ba kuwang nga sa Biblia kay hingpit na doon o hingpit mangita paligad laing matang sa libro nga imong kasandigan. Ang akong pangutana nimo, ang pulong hingpit kulangan pa ba? Kagibalik man ang pangutana, ato pong balikon pagtubag. Ang giingon dahil nga hingpit, dili nag-repair sa tibuok kamatuoran. Kundili, ang giingon ba sa Bible, kung imo ning sundon, makahingpit na sa imong kinabuhi. Kaya sawayon man ka, madlongon man ka, di na mong isyo. Ang isyo diha nga akong gisitar, nga ang Biblia ba, niingon, nga siya ang mutudlo sa tibuok kamatuoran. Muna akong gipresentar. Wa ko magpresentar na ng imong giingon kaya wa mo ko'y supa gana. Nga makahingpit yun ang Biblia. Kung atong puyan ang Kristohano pag kinabuhi. Ang kamatuoran ng iso din. Kung ang Bible ba ang bugtong sukaran nga siya ang mutulo sa ibong kamatuoran, ako pagdiliman. Kasi Kristo man ang kamatuoran. Kung sa nag-ingon sa kamatuoran mo si Kristo. Ingon si Kristo, 16, 12, 13 sa Juan, daghan pa unta akong isulti kaninyo. Apan dili pa kamo makadaog na ini. Hinunoa ang Espiritu Santo nga iyang ipada sangan sa hangyo niya sa iyang amahan, ang Holy Spirit ang motudlo sa tibuok kamatuoran. So klaro nga dili lang ang Biblia atong sandigan. Kinahanglan mosandig ta dito sa Holy Spirit kay siya ang dunay role nga motultol sa tibuok kamatuoran. Pag doesn't mean nga ang Biblia di ta mo gamit. Kay naaman po yung mga kamatuoran nga nasudin kay produkto man po ni sa Holy Spirit. Pero dili lang kay kini. Naa po'y simbahan nga dito siya mauban ug miingon ang gipadayag kapito ka beses, meaning completeness. Paminawan ninyo ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Wa gyud maingon na paminawa lang gyud ninyo ang giingon sa Bible. Wala magingon. Hinunuan nag-ingon nga paminawa ninyo ang giingon sa Espiritu Santo. Unsa man ang Bible, isa sa product sa Holy Spirit. Maminaw po ta, kundi lang kay kini. Maminaw ta sa Holy Spirit diha sa iyang simbahan. Mauna nga ang simbahan, unang Timoteo 3:15, Timoteo, kung malangan manugaling ako, nahibalo ka na, unsaon pagkatiman sa simbahan sa buhi nga Dios ang haligi o sukaran sa kamatuoran. So di lang dahil ang Bible ang sukaran, musukat ko ta simbahan na dilamdagan sa Holy Spirit. Kung ang Biblia dilamdagan sa Holy Spirit, ang simbahan usab guided sa Holy Spirit. Mo nang dili supisente at kinilang kung isyo kamatuoran. Pero kung isyo mabuhi kang magbinutan, mabuhi kang buhutan, mahimo kay kahingpit. Wa ko musupa ka naging mong igol. So katapusan o ikalimang pangutana kay mo proceed sa 20. Di ba ba ikaw pa to? Ikaw pa tayo. Kalimaran. Ikalima na. Karon ikalima man ang akong pangutana nimo, asa may bersikulo nimo sa Biblia kay natod pa nimo ang Biblia nilandagan sa Espiritu Santo. Asa may bersikulo nimo nga ang simbahan gihatagan og Espiritu Santo. Dahil sa Biblia ang akong pangutana nimo, asa man mabasa sa verse sa Biblia nga ang simbahan gihatagan og Espiritu Santo nga iya ni Kristo. Mao nang maminaw ta sa panahon sa deliberasyon. Kaya kung naminaw ka lang, di na ka mangutana. Sayang na yung kalimang pangutana. 14:16 sa Juan. Ingon si Kristo, pangayoon nako sa amahan ang Holy Spirit. O siya
Ang Holy Spirit makig-uban kaninyo hangtod sa kantoran. Nangamatay man ang apostoles. Nay, ipadayong ubanan ang Holy Spirit. Hangtod karon, nay giubanan ang iyang simbahan nga nagsukad sa panahon sa apostoles. Mao nang kami, di lang kay mo base me sa sukaran sa Biblia. Kay mo among gikulong ang Holy Spirit. Gikulong namo ang kamatuoran sa Bible lang. Gibutangan namo og allowance. Nga di lang kay sa Bible, kundi ang Holy Spirit usab doon na giubanan. Mao nang paminawa ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Wala magingon nga paminawa lang yun ninyo ang giingon sa Bible. Wala. Maminaw po sa simbahan. Nga naman, Lucas 16, ang namati ka ninyo, depende sa simbahan, namati ka nako. Ang nagsalikway ka ninyo, nagsalikway usab ka nato. Tablara nga nagsalikway pa Ginoo ana. Kung ang simbahan nga gigiyahan sa Holy Spirit atong isalikway. So napupos ang imong 5 ka pangutana. Ihatag na po nato kang Brother Bahinting ang sunod. Naglagubo nga 5 ka mga pangutana. Brother Ismail, welcome. Salamat, Brad Paul, sa imong pangutana, sa imong pamahayag. Ang imong gipresentar nasabtan ako tanan. Pero doon ako'y pangutana nga although dili sintro kayo sa imong isyu, pero pwedeng mag-ugat gihapon sa apil sa imong isyu. Kining Biblia or kadtong original nga kasulatan, sinasa niya na ito na lang pornason Biblia, kung ang pagtulong kaluwasan ang atong hisgutan, kung pagtulunan nga makapaluwas ang atong hisgutan, kung sa Biblia rata magkuhag pagtulunan wa na'y lain, sa Biblia na wa na'y lain, sa Biblia rata magkuhag pagtulunan nga ikaluwas. Maluwas bang tao o di maluwas? Sa di pa na tubagon, pasalamat ko ni mga probeto nga imo nasabtan to ako presentasyon nga nagpasabot nga taas-taas ko kay ko si Brad Ismail no. Congratulations. Bisan wa pa'y Bible ba't Bahinting, maluwas gihapon ang tao. Ay ko sa da. Ang imong pangutana, sufficiente na bang Bible? Ako na siyang pahimugatan. Nga bisan pa way Bible, maluwas gihapon ang tao. Kaya ang Dios nagtinguha ng tanang tao maluwas. Kato na yung mga tao mabot sa Ebanghelyo. Kaya way Bible, ito maluwas. Maluwas. Pero ang iso dili man ang kaluwasan. Nagtas mo kaluwasan ang kadog maubisan even one word nga nahitog kaluwasan wala. Ang ako isutan, ang issue ba sa kamatuoran? Nga ang kamatuoran dili lang lagi kay nakarga tanan sa Bible. Pwede po nga outside in the Bible na kamatuoran. Kaya na may Holy Spirit. Ang Biblia na human, 1st century. Ang Holy Spirit, niuban 2nd century, 3rd century, until now, of another coming nga history na Holy Spirit. O ang iyang role, mutugan o mutultol kasimbahan sa kamatuoran. Ay, ito nga, oy, Holy Spirit, 2025 na rabataro, kada imong giingon, nana sa Bible. Timutuo me. Giinsulto ni mong Holy Spirit. Gikarga ni mo sa gibilanggo ni mo ang Holy Spirit sa libro. Dili. Ang simbahan nag-ingon, dawato nato ang Bible. Kay 2 Timoteo 3:6, nagtudlo man sa kamatuoran. Produkto man sa Holy Spirit, apan dili lang kay dinhe. Paminawa usab ang giingon sa Holy Spirit sa iyang simbahan. Morning, maminaw po sa simbahan. Bahala mo maminaw me. Bahala Bible na inyo. Bahala mo. Basta kami, Bible o simbahan. Sa ako'y namahayag ganiha, ipahibaw jud ko nga ang akong dawaton nga pangutana kadturang mahitungod sa ikapitong adlaw nga himuon gid ang balaang panagatigom niya. Nangutana ka na kong niumon, ako kang girespetuhan. Kung gitagbo. Karon, naminaw ko sa imong tubag
wala nimo sintruhag tubag ang akong pangutana. Likay ka. Kay bisan pagwa pa'y Biblia. Akong pangutana nimo, akong gisukad, kay naagya po ni sa isyo may kalabutan sa imong isyo. Undo dili sintro. Nga akong pangutana, maulag ito. Nga kung ang Biblia mauray gamiton nga itudlo sa pagkamaluwas ang tao, maluwas ba o dili? Wa gyud nimo tubaga na diretso sa pagdiingon ako maluwas ba o dili? Wa kamo ingon nga maluwas, wa pud kamo ingon nga dili. Sige na lang, kung na lang biyaan. Di ayo na kay malain na po ni pangutana. Ikaduha na po pangutana. Sige kag hisgot og simbahan. Ang original na simbahan base sa kasulatan mga Israelita. Unya sa Matthew 19:28, giingnan sa atong manluluwas ang mga apostolos, kamundo si ka mga tinangan, dito unya sa bag-ong kalibutan, ang tagsa-tagsa kaninyo maglingkod sa trono, o kamo ang magmando sa 12 ka banay sa Israel. Pangutana, ang 12 ka banay nga Israel, nasakop ba ang simbahan sa Roma, anak? Sa interpretation na gitawag historical nga mo ng Jewish nation, na gitawag Israel diha sa Revelation, referido na sa bagong Israel sa Dios. Dili kay sa city bitaw nga 12,000, dili man literally nga tag 12,000 every tribes. So referido na sa bagong simbahan nga gitawag Israel sa Dios. Sumao nang dito sa Revelation, doon na 12 ka, ang templo doon ay 12 ka ngalan sa tribo sa Israel, doon na po 12 ka ngalan sa mga apostoles. Okay, mao dito nagsugod ang simbahan. Ang sinugod sa Israel simbahan, dito nagsugod sa mga Hudiyo. Pero ang desire sa Ginoo, pang tibuok kalibutan. Panlagmos tibuok kalibutan, na mahimo silang part sa simbahan diha sa bunyag. So mao na nga nalakip ang mahintil. Dili na issue diha nga diha gyud ta sa Hudiyo, kundi lang simbahan extended nga mahimong universal. Pero layo naman sa topic, ang ako gani na topic nga ingon mo ganang ano madapon ni allow man ka, gi-allow man ka, wa man ko may allow. Lahi man ang atong standing. Ako stricto ko dito sa diskusyon kung asa ko nagpresent. Sayop to nimo ganina nga imo kong gi-allow. Pero ako motuman man ko sa role. So balik ta sa role ayaw og simang. Tingnan lang God sa imo nang iyong ganina nga nakasabtan man nimo, to lipay daw kayo. Na nakasabot ka, meaning taas ka IQ. So ayaw ilihis kay makaingon na pod ko nga no so man si preventing. Is kani taas na to ni dive man og ubos. So respetado ko ni mato ona. Okay. Ang driving nimo sa simbahan, imong gidrive ng Holy Spirit magauban kaninyo. Ang kaninyo diha nga gisultian mga Israelita. So, sa among pagtanaw o pag-interpret, kaninyong mga Israelita nga winalihan ilang faith, mo to'y isang yaw. Example, sa Lucas 24:47, referring sa pangalan. Bagong nabanhaw ang manluluwas ingon sa mga apostoles, ug na sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglang isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ang Jerusalem, lugar sa mga Israelita. Karon, imong gidrive kay mag-uban ang Holy Spirit, imo na pong i-drive karon na ang 2nd century, 3rd century, ang Roman Catholic Church giubanan. Okay. Walang punto, giubanan. Muna, nandiyan ako sa imong isip. Kay ingon man ka na giubanan, buot man gud nimong ipasabot ang Roman no Katoliko nga simbahan giubanan. Kanang hitabo, butas ko lang isyo, pero sumpay sa mga isyo. Ang hitabo sa Quarto Deciman controversy, kung nakadungog ka ng isyo ha, Quarto Decimanism, debate sa Western o sa Eastern. Ang pangutana, kay nilampos man ang taga-Eastern na revision ang pagsaulog sa Passover into Easter Sunday, imo man gitry nga ubanan gyapon na nga simbahan. Ang pangutana, kadtong gibuhat sa Roma
Sa Espiritu Santo papatunggihan nga ginibais man niya ang gihanay sa langit ng Amahan. Katong gingon nimo nga magsugod sa Jerusalem, dapat usumpayan na may roadmap 23:11 sa buhat, ingon nga nagpamatuod kamo sa Jerusalem, kinahanglan mo adto kamo sa Roma. So ang Holy Spirit mubiya o muduyog gato sa Roma. Nga niingon man si Kristo nga mag-uban kanyang Holy Spirit. So sa ato pa, pag ato sa Roma, giubanan. So, naay simbahan nga giubanan. Kanang mga isyu na isgutan din ha, ang Holy Spirit, bisan pa makasala ka, naa mag-uban gihapon siya. 4:30 sa Episo, ayaw pa suba ang Holy Spirit. Masubo lang siya. But doesn't mean nga, mubiya siya. Kaya mo man niyang destino. Giinan man siya nga, mag-uban hangtod sa hangturan, pwede ang isugo ka, uban niya nagod niyang katauhan. Irresponsable ka kayo kung panahon sa mga problema imong biyaan. Hinunua, mauna ang panahon na dapat ka muduyog sa simbahan, kaya simbahan dili man perfecto. 5:1 sa unang Korinto, diha sa simbahan nahitabo ang pinakagilad nga buhat, gawa gani buhata sa wa magtuo Ginoo. Pero sa bagay ni San Pablo ng Korinto 2:3, balaan ng simbahan sa Korinto. So no matter og nakahimo tong simbahan na og sala nga wa makaako ang mga dili magtutuo sa pagbuhat, it doesn't mean nga ang simbahan na mubiya na. Iske mo na ng higayon nga ang simbahan, ang Holy Spirit mo muduyog aron mo tabang mubiya na hinon. Ay mo irresponsible ang Holy Spirit. Wa man tubagahong pangutana nga katubang dili mo naman sa tuwa lang di lang sawayon nalang gapon ni dili mo ra komentaryo gamay. Pero dili lang mo pakaulaw og words magpabilin nga atong pangutana wala nimo tubaga kay isyu kadto sa 2nd century. Ako nagbasa ko sa historical events referado sa 4th Decimanism nga si Bishop Victor around 125 AD o sa 190 AD si Victor sa 190 AD Anasitos 125. Sunod anang gidaghang mga katuigan gipanghuraw nila ang taga-Eastern. Ayaw na mo pagsunod anang gisunod sa mga Israelita. Mao na nga ang punto na ko sa akong pangutana. Mao ang punto sa akong pangutana kay nagbasa ko. Holy Spirit ba ang gamando sa simbahan sa Roma na gipanghuraw mo sila nga ayaw na mo pagsunod anang Abib 14 nga piksa. Na piksa man sa langit ng Amahan, dili kaha. Ang simbahan sa Roma nahaapil sa gisulti sa 2 Timoteo 4:3 nga nag-ingon moabot ang panahon na ang mga tao magbiya sa matuod na pagtulunan ug maunay tuuhan ang tinumutunog na sugilanon. Tubaga itong akong Western o Eastern. Gitubag na ko sa engineer. Although na ay mga iskandalo, dagdagan ko pa ito yung mga iskandalo, no? Daghan pag mga iskandalo sa simbahan. Sama ba nisan si David ba, nakahimog sala, Salmo 55:11, it doesn't mean nga ang mubiya ang Holy Spirit. Sa ako nang giingon, ang ilang mga aksyon wala ma-align sa Holy Spirit, pero it doesn't mean nga ang Holy Spirit mubiya. Ang Holy Spirit, tuliron gihapon ka sa kaulahian. So meaning, nilayo ang isyo sa akong gipresent nga ang simbaha, ang Biblia, dili mao ang bugtong sole basis or source sa kaluwasan, kundi ang simbahan. So, nagbanga kag laing isyo, pero di man na bugat nga rason nga dili sila giyahan sa Holy Spirit. Kaya Holy Spirit, makasala ka, pero ikumpronta po ka sa Holy Spirit na mga chitchis. So, kita nga gigayahan sa Holy Spirit, magpailog ta. O nga Holy Spirit, mapailog man po siya, ino na masubo siya. Sa naitabo siyang simbahan. For example, ang 7 churches in Asia. Ikaw nabasa ka sa 7 ka iglesia sa Asia. Daghang bali ang magkasala. Daghang gisaway ang Ginoo nga ilang mga sala. But doesn't mean nga ang Holy Spirit mubiya. Nga ni sa kanang katapusan ng mga wordings mo ng 7 churches in Asia. Sa 7 churches, 7 sentence po ito na yun nga paminawa ang giingon sa Holy Spirit sa simbahan.
Kay dili man ang katibuk ang simbahan ang nahimulag, kundi na ay pipila o grupo nga wala magsubay sa Holy Spirit. Pero ang simbahan ubanan kita sa Ginoo hangtod sa kanturan. Kamay lang komentaryo no, naman niya ato ang komentaryo. Imong gihapinan og rason kasala ni David personal man tugod lahi. Sa Deuteronomio 12:32 miingon ang langit ng amahan, tumana ninyo ang akong mga gisugo, ayaw ninyo ni dugangi ni kuhay. I am talking the instruction of our Heavenly Father. So when I use the term the Abib Purten celebration of the Passover, it was already instructed by the Heavenly Father. Din imong gitry nga naisimbahan nga ubanan. Kaya dito mo kulisumpay sa Espiritu. Wala naman ko, di naman kumulalis ang una. Kay tinuod man gid pod sa nga dili lang kami nagtuumi nga when talking about complete information, the Bible is incomplete. But when talking about salvation, the Bible is complete. Basta salvation, makapaluwas. Kompleto na ang Bible. Karon, David, balik ko. Ang nahitabo sa imong tubag, wala nimo masumpay kay ang ginaminggit nako nga gitarget nga ang ubanan sa Holy Spirit kadto mo kung pagtulunan nga manukad sa mga Israelita. Ngano? Ang Roma 11:17 o 18, ang Israelita nga iglesia mao ang dili ihalas nga kahoy ulibok ug ang mga Israelita na wala mo to giputol gisumpay ang mga hintil. So kitang mga hintil mahimo lang tang ma-guidean sa Holy Spirit kung mahasumpay ta parihat ang pagtulunan nilang mga Israelita kasi sila may sarang pangutana. Nganong dili man nimo isukad sa hanay sa pagtulunan sa langit ng amahan ngadto sa mga Israelita kasi sila may gisaaran nga ubanan. Sila gisaaran dili mga hintil. Ang gisaaran sila man nganong dili man nimo isukad sa mga Israelita nga sila may ubanan. Dili gid isukad diha bro, kay wa man ang Kristo nga isukad dito sa Mateo 16:19 ingon kalima na to, last na to. Ingon man si Kristo nga kung unsang inyong itugot sa langit. Kung sa inyong idili usab sa langit. So di gyud ta dito mo ato. So naa gyud authority ang simbahan. Mao bitaw okay ba nga dili may ingon nga asa mabasa. Gitugutan ba ni o gidili ba ni ang simbahan? So wa makatong imong premise, wala to'y pundasyon. Pero ang akong 16:19 sa Mateo, unsa imong itugot o gidili, nanay pundasyon. Kaya si Kristo mismo ang mingon ana siyang kamatuoran. So salamat ko sa imong tubag nga niingon ka nga ang Bible kung sa kamatuoran incomplete ang Bible. Sakto to. So nagkauyon ta diha. So meaning sa tanang mga pastor, taas-taas sila ikaw. Congratulations yung kautana. Kita tapuhon. God bless. Okay, salamat. Di, ang ako, Robert Paul, when talking about complete information, the Bible is incomplete. But when talking about salvation, the Bible is complete. Amo tumutuo ba ka? Bang patigpag ka maluwas, complete ang si Bible. Nana. Siya mamayat. Asa na mayat mo? 3 minutes sa kaya, 3 minutes na. So salamat kayo no, Brad Ismael Bahimting, Brad Margarito sa pahayagan sa kamatuoran nga atong na presentar ang atong topic o sa atong mga nagtanaw sa atong YouTube channel Catholic Crusaders sa Iplepul San Pablo Alima. Salamat sa inyong pagtanaw. So welcome Brad Margarito sa imong panahon. Sige, 10 minutes na, 15 minutes. Lagi maju masuk berapa? Okay, masaya topic, di ba? Ano mo kay Bawi? Ayo, lihat, hindi ka makita sa kamera. Ano ka naman makita sa kamera? Spot talaga ako. Ha? Spot. Ako na ulit. Asa ka rin mo yan? Hindi ka kakalo, sir? Asa na yung problema? Masaya na, Larga, ako sa'yo mo topic, di ba? Mayong gabi sa tanan. Kini, wani, manuwagay, kumugay kailan na, ipapin ko. Kini nga akong tima kini, may tungod sa kalawasan. Lapad kayo ni. Kalawasan, dagang hulugan o kalawasan. Sa ulod nun o sa espirituan nun.
Ang akong tema, kaluwasan sa kalag sa tao nga wato og langit o pagi. Pagi na ang tao makadto og langit. Una, atong basahon ang buhat. Ay, pili mo man dahil. Salamat yan ba dahil? Naaling tabang na ko. Buhat 16, 30, 31. Mao na ipagi ha nga kung kita o kining akong giwali, ako i-advertise nga kining mabati ni ninyo matag Domingo alas 12 ngadto sa alas 2 Istasyon Cebu Duayarbe. Iniray programa nga nagapadayon 2 ka oras ang mga dagkong singsta o di kabot og 2 ka oras. Buhat 8, 30 o buhat 16. Sumusunod ako. Midawat siya ang doktrina bo sa ihaw ni ipangatag kay dunan ang pukoy gamay nga ibawaan. Buhat 16, 30 og midala kanila sa gawas og miingon, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Oh. Ang kaluwasan ay dakong buhat kay nangutana ko na usa sa mga sundao na nga og basahon ninyo sa paubos. Dito lang ko sa buhat 31 sa 31 og sila miingon, tuo ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. O mao ni tubag ha, kay kaniadto tuo raman ang gibasihan, pero karon dili na tuo. Tuo buhat uban ang gugma. Ang una, bagay, mutuo ka ni Hesus Kristo na Diyos. Babasa po nato sa buhat 8, 36 o 37. Buhat 8, 36 o 37, pero subo lang ni kayo nga sa inyong Biblia wala na ni 37. Og si Felipe niingon, kung ikaw nagtuo uban sa tibok nimo nga kasing-kasing mahimo. Og siya mitubag kung niingon, ako nagtuo nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios. 28. Og siya misugo ang karwahe pahulungon, og silang duha miubog ngadto sa tubig. Silang duha si Felipe ug ang eunuko, og siya mibautismo kaniya. Mao na niya. Ang utang tuwa na si Hesus Kristo. Ang ikaduha na itong turuan, mao ang iyang mayong balita. Mabasa ni nato sa Marcos 14 o 15. Marcos Marcos 1:14 o 15. Karon human si Juan gibalhog sa bilangguan, si Jesus miabot ngadto sa Galilea nga nagawali sa maayong balita sa ginharian sa Dios. Og sa 15 og nagaingon, ang panahon natuman na ug ang ginharian sa Dios haduol na. Paghinusog kamo og tuhoe ang maayong balita. Mao ang paagi nga kasutag langit. Mutuo ko na Ginoong Kristo nga anak sa Dios. Mutuo po ta sa iyang ipamulong nga mao ang maayong balita. Og hinusulan ang atong mga sala. Kay kun naa nakaane, dili to napo kasugo atong kumanon nga ginawali sa uban. Kay mabasa na nato sa Galacia 6:2. Dili sa kasuguan sa napo kasugo. Ari na ta sa kasuguan ni Kristo. Dili sa kasuguan sa Moises nga mao ang napo kasugo. Galacia 6:2. Galacia 6:2. Magtinabangay kamo sa usa ug usa ninyo ka mga palasunon ug sa ingon matuman ang balaod ni Kristo. Wa gyud mag-ingon nga matuman ang napo kasugo. Ang maayong balita ang balaod ni Kristo. Kay kun duna na kay bayong balita, mudawat kadto sa Ginoong Kristo nga imong Dios, mudawat ko ka sa maayong balita, bautismuhan ka sa Espiritu Santo, dili na tubig. Atong mabasa na sa buhat 15.
No, dili bautismo sa tubig. Kundi bautismo na sa Espiritu Santo. Atong basahon. Kini ang pundok na nagwalay nga lahi sa tanang mga pundok. Buhat 15. 7-8 og sa diha nga dihay dakong panaglalis si Pedro mitindog umingon nito kanila, mga tao ug kagsiunan, kamo na ibalo giunsa nga sa dugay ng panahon ang Dios mihimo sa pagpili dinhi sa atong taliwala aron nga ang mga hintel pinaagi sa akong baba makadungog gayod sa pulong sa maayong balita ug butuo. Ug ang Dios nga nakahibalo sa mga kasing-kasing mipamituod kanila nga naghatag kanila sa balaang Espiritu Santo. Mao nay bautismo karon sa Bagong Testamento. Bautismo sa balaang Espiritu Santo. Kung mutuo ka na Ginoong Jesucristo nga anak sa Dios, ug mutuo po ka sa maayong balita, dili ang napo kasugo. Bisan ingon siyang gihimo nga ni kanato. O wala nagbutang og kalainan sa tiliwala kanato o kanila nga nagaputli sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Kuman ka sa pagtuo, hinusulan po nimo ang atong mga sala. Mabasa ni nato sa Buhat 17:30. Buhat 17:30. Kay ang pagsuot sa langit kay wala may kay buling putli man ka. Kung doon na kay gamay sala, di ko takasuot sa langit. Sa doktrina sa atong Ginoong Jesucristo. Buhat 17:30. Ug ang mga panahon ni ini nga pagka-ignorante gipasagdan sa Dios apan karon nagasugo sa tanang mga tawo sa matag dapit sa pagginusol. Maginusol gyud ta. Ang kalang sala nato ato na hinusulan. Mabasa po ni nato sa Buhat 3:19. Buhat 3:19 ngadto sa 20. Busa, Buhat 3:19 ha? Busa, pag inusol ka mo o pamalik aron ang inyong mga sala pagapapason sa diha nga ang mga panahon sa paglabas pag-usab maabot gikan sa presensya sa Ginoo. Sa 20, og siya mo padala ni Jesus Kristo nga kaniadto giwali nganha kaninyo. Kining paginusol mao ni ang pagbiya pagtalikod sa sala. Lahi ang pagbasol. Ang ingon paginusol biyaan nimo ang sala. Kaya ang makasol sa langit 100% yun nga wala kay putli, balaan o matarong. Ihatag to mo ko no? Suga. Brad James. Ako naman palima. Kamito pa. Okay, salamat Igsong Margarito sa imong presentasyon may tungod sa pagginulsol. Unya di ta kasuot sa langit kung doon na tayo sala. Nga kinahanglan maginulsol ta aron pagpaso ng atong sala. Moya ko ang sa pupo nga manuwas na ka. Ang akong pangutana kanimo karon sa unang Juan 1:8 ani mo pa primero basta ka maginulsol wala na sala mapapas na. Pero sa unang Juan 1:8 ang tao nga muingon nga siya way sala baka kon gilimbungan niya ang iyang kaugalingon. Ako pangutana nimo wa na kay sala na ba? Ang pangutana niya personal ako yung pangutana. Ang akong tubag nimo na ako sa ari ko tubag nimo sa Mateo 24:13. Kung kalahutay ko kay buhay pa ko karon, kung makalahutay ko sa pagtulunan nga akong giyawat karon 100% malawas ko. Pero ang imong pangutana sa uno-8 dili man tumigo nako. Personal man ko nimo nga pangutana. Personal ko ni pangutana nimo. Ayaw dili ko maigo igo ana. Kaya ako miyagi man ko pagpakasala. Pero nagpractice nga dili na unta makaunda nga sa pagpakasala. Kaya mao man sugos kung Ginoo. Igsong Margarito, salamat sa imong tubag. Ang ako magong pangutana, basta maginulsol ka, papaso na ang imong mga sala. Mao na nga akong gibalik ang pangutana, unang Juan 1:8,
wala na ba kay sala? Kay ang mingon og wala sala, baka kon man, nga nagino sa samton ba nako nga wala pa ka magkinulsol kay wala pa man kay sala? Dili ka kabasa sa unahon sa imong isip. O mo ganin mga asawa wa ka kahibaw. Manong hukman mo kuno mo nga maikuan na ang sana ihukom nimo nato. Ang gitubag nako nimo nga gisandig ko sa Mateo 24:13. Kung makalahutay ang tao sa pagtulunan ni Ginoong Jesucristo, maluwas. Wa man kumingon nga ako tawano na ko nga imo yung ikon. Ayaw igagay ikan na nakanak ko sa Mateo 24:13. Ang mula hutay hangtod sa katapusan, mamaluwas na ako sa kaya na. Wa man ko maghukom Igsoon Margarito. Sabton ba nako? Kaya ang ako laging primerong premise, diyon ka man nga, kinahanglan maghinulsol na ta sa atong mga sala. Kay di kasod sa langit ang dunay sala. Pinadayag 21:27. Uya, kinahanglan man di man makasulod niya. Naghinulsol ta, mapapas ang sala. Sabton ba nako karon nga wa na kay sala? Ana na lang, siguro kay naghinulsol naman siguro ka. Ipersonal ko niya pangutana. Itubag na bitaw kanako nga kung ako imo pangutanon, itubag na kanako sa Mateo 24:13. Kung ako makalahutay, sabihin na maluwas ko, pero umingon ka nga ang tao nakahinusol, nakahisulsol iya na nga sa Diyos kung pasayoon siya dito, kung mamatay lang siya dito. Iya na sa Diyos kung ang tao maghinusol na ng higayon na patay dito, iya na sa Diyos. Kung magkamasayon, ang ato lang, nagamay po sa Biblia ba ito? Magtawag tubag ba kay pagkupuntanan ni mo sa mga wala pa po lagi may personal ni mo, wala pa may personal. Ang imo manggong giwali lagi, that is personal po sa mga tao. So nag-refer po ni mo kay ikaw may nagwali, ikaw may nagtudlo, ikaw may nagsangyaw, na kinahanglan yun maginulsol nya aron mapapas ang atong sala nya karon di man makasud sa langit lagi ning tawo way sala. Kaya, unang Juan 8, baka kung manong sa katao nga muangkon nga siya way sa. Nga usaon na lang ni karon makasaka baka ka sa langit ani. Kay baka kung manong sa katao muangkon nga siya way sala. Kaya usaon man ni ron makasaka baka ka sa langit ani. Ako, gitubal na kanako, nga wako maingon nga, dili ko maigoan ang indasikulo nga, gisayt ni mo, unuan, so, waman ko maingon nga, ako ay sa, kasulti ba ko sa nimo nga, ako ay sa, wala ko may sulti. Ang yagi ko sa pagpagkasa, ginang bitaw, gitubal na bitaw kanako, mura man pag, balik-balik kay, gitubal na bitaw kanako, nga nagpractice na, nga makaundang unta sa pagpagkasala. Gitubal na bitaw kanako, balik-balik lang yapon, nga pangutana nga natubag na, sa ato pa, kung mamatay ka karon kay nag-practice pa man ka, di pagi ka mamatay ba ka karon, di pagi ka malangit. Pero ako mamatay ko gani ako sa pulo si Ginoo karon, murag na ako nanguna nga langit ko. Teka, pulo mas Ginoo ang istorya. Pero ugma, di ko ka siguro. Pero karon, kay mo mo kay personalyo pangutana, papuso ko nga gahagotan na di ta musula na. Tanaw unsam ka. Kanang kaisgat magka-Diyos nga manggiluyon, mapinasayloon. Ako pangutanan nimo, kaliyog lamang ko kanang husay, kanang ngano man ang Diyos sa Biblia sa Ezekiel 9:4, daghan man siya gipamatay nga mga tao. Nya Diyos man ka siyang manggiluyon, mapinasayloon, kung tubag na. Sadi pag kumutuba ito, basahon sana. Kaya mo ko kabasa na. Paliw ko ito, paliw sa katoy mo ang Diyos, libe, atin mo. Suga, libe. Ikaw, last na pupunta na, last na. Sikel, 24, basahon sana ito. Kaya mausa na. Ruwa. Sikel, 24. Nugutin sa pagbasa kasi basa bilangan ta. Okay, kamay lang. Ulo sige ro. Sikel, 24. Oh, tingnan ka daw, Sikel 24 to. Tuyo. Tuyo no. Sikel 24. Atin natin sa 3 sa Romanito Tindot. Kung 3, ug ang himaya sa Dios sa Israel, bisa tagikan sa kirubile. Diin siya na imutang ngadto sa lusaran sa balay. Ug siya mitawag ngadto sa tawo nga gibisihan sa lino nga dihay sulanan sa tingka sa tigsulat diha sa iyang kilid. Sa 4, mo ni pangutana. Ug ang Ginoo mingon ngadto kaniya, lakaw, latas sa taliwala sa syudad, latas sa taliwala sa Jerusalem, ug ibutang ang usa ka timailhan
diha sa mga aktang sa mga tawo nga naghupaw ug ang nagsinggit tungod sa tanang dulongtanan nga gibuhat diha sa tiluwala nini. O may mabasa nga patay. Sa 5 ba? Sa 5. 5 sa ito. Sa 5. Ug ngadto sa uban siya miingon ya sa akong pagdungog, lakaw kamo sunod kaniya latas sa syudad ug panghampak, ayaw itugot nga ang inyong mata mo palingkawas, di magmaton kamo og kaluoy, kutda pagpatay ang tigulang ug batanon. Di na mo saba. Ito sa iyo na. Kutda pagpatay ang tigulang ug batanon nga dalaga ug gagmayng bata ug ang babaye apan ayaw pagduol ni bisan kinsa nga tawo nganha kang kinsa anaang timalhan ug sugdi diha sa akong balaang dapit. Unya sila misugo diha sa tigulang sa mga tawo nga diha atubangan sa balay. Sugo mga ipapatay sa daang testamento, patay. Basta makasupat sa napuyo kasugo, patay man yun. Anong ipangutana pa manani mo nga ang ikanapo kasugo at sugo ni Moises, patay man kung makasupat ka bisag usa. Di na ang ipangutana nga nung naipatay. Wa may na po kasugod diskutan diha. Ang ako lang adtua dito pamatya sa way ko kaluoy. Nya manggiluyon man ka ang Ginoo. Way ko manggiluyon man ka siya, mapinasayloon. Iyo ka magpasaylo. Yang anong iyo tus pamatay? Itubag na kanago lagi kay sa daang testamento tumusupat ka lagi sa usa sa napo patay. Mauna patay gyud. Ulang patay gyud. Kay mao man ay sugo pero sa kang Kristo walay patay. Kay ang kang Kristo kasuguan man sa gugma pero sa kasuguan sa napo kasugo patay. Dila batok bala. Bisag unsa basta kin kalapas ka, mabasa nimo na sa Hebreanon 10:28. Patay. Sa ato pa di na manggiluyon tong Dios sa daang nga testamento. Di na ito manggiluyon ang Dios sa daang testamento kay sige man yung patay. Manggiluyon gon pero ang sugo sa napo wala may babasa nga ang makalapas patay. Mauna nga gipamatay kay nakalapas. Maluluyon ang Diyos. Kasi ang nagigulunin mo nga ang Diyos, maluluyon ngadto sa matinumanon. Pero ang nakalapas sa sugo ni Moises nga ang napo kasugo, litra po litra, patay. Labi-labi po siya. Okay, Brad Beniteng, imo nang panahon, Brad Beniteng. Adi na ka mauta na? Wala na. Brad Paul, awa na po. O, sige, salamat kayo. Dito na po sa nga ang programa niya. Magpa-picture siguro to na si Joseph. Sige. Magpa-picture siya. Dahil na, napunta. Sige. Ano to na siguro na may... sige, ano to. Dito mo. Brad Beniteng, kamay lang. Naman si Brad James. Oo, si Brad James. Ayun, Brad James. Di ako rin picture ninyo. Di ko pala, di ko pala. Imong picture ba naman mo kapag Paul? Ilang pa ayaw, ilang pa diyan na. Extend. Sa tong ay tong giiwan. Oo, puri man. Hanap pare, hanap. Ikaw ba James? Ikaw ba James? Pasa. May klaro ang sa anghel ang pictura. Ano yung picture? Bertukan mo. Iya, berarti sama dahil itu pernah pernah. Oh, tayo ta. Bro, pahinting.